utanan ko nimo. Utanan ko nimo nga. Kanang walay padala sa Ginoo. Manaklaro na itong aksyon. Kanang pinadala sa Ginoo. Sinunod yung pitsenyor, kanyang kadlukan. Dadaan ng ganit, kaya mo ng dugmukon, siguro Ano nas Biblia? makadugmukon no. Nas Biblia na. Why mabasa? Nay mabasa. Why mabasa? Wa ka kabasa. Buhat 4:33 na basa. Wala nga klaro Buhat na to. 4. Nada. Why mabasa? Nay mabasa. Wa ka mabasa. Kung na doon ay mabasa ang Sporter santo na ninyo, na. mabasa, Oh. magpatukang kung Sige, ato basahon. Amen. Ato Ayaw basahon. ko lagi mo. Dili ato basahon. Ay kadlok. Wala nga. Ang Ano, kanang ato basahon? isod nga, mga lagas Oh. ng kamera. Ato Pagkuha basahon, ko ng ha? santo ninyo, Oh. isang isa kadaka. Tama to. Pagdalag santo ninyo larawan, eh, punal, sunod. Kaya mo dugmukon. Palit ka dito ng larawan. Palit ka. Dadaan nga rin Oh. katulugmukon. Pinaglusot ka na, amo na Wala pinag- naman palit ng bulto. Ang gilarawanan mo gyud kuan nila ang larawan kita na. Basta mga Ano diya? basta mga katulig Unya karon? pindir. Oh. Kung ipin sa pare kada ko man sildo. Why batakal man karon. Wala dili. Padayon ta. Kamo wa mo Arban tayo mo padala. nila Magwali-wali di mo wa mo otoridad. Wa mo otoridad nga mawali sa mga balita mo kudlos Biblia. Wa kay otoridad. Mawali. Oh sige. Sato ba? Kanang Ginoo di mo tingog amang Yung gino mo tingog guys. Tingog. Dari ba pa lang gino? mabasa na to. Dili ba? Nay baba ang gino ba? Nay baba wa. Na ay baba, naging baba. Dari espiritu baba. Ang yawa ni baba, Ang sige baba. Ang espiritu na di baba. Isa na ginong baba. Dari espiritu na baba. O karon ani-ana. Ito ba kana? Dahil baba ang Ginoo. Ang espiritu Dios. Ang Ang Diyos, espiritu, Juan 4:4. Yo yun mga ang espiritu Dios. Espiritu lang. Karon, Ako man ni ang espiritu na ibabawa. Diba? Asang basa ang Biblia? Asa mabasa ang Biblia ang espiritu na ibaba? Ikaduha, ikapulo sa napulo kasugo sa dos. Oh. Ang Diyos ningon. Oh. Ayaw. Gamita. Asa mabasa ang Biblia ang espiritu na ibaba? Amen. Ang Tubag. Diyos mingon. Sinutan ko, Sibsan Kinsa. Di mga katubag oy. Wala. Ha? Ang Diyos Material being man o mo espiritu. Nagsuot. Ang imong giangkon kumbaga ni ang espiritu adunay baba. Kumbaga na. Oh. Ha? Kapit mo. Musimba mo sa Romano Katoliko. Simbahan na Pagkatao ni Cristo mo dili. Simba ni Satanas. Pagkatao tong gitindal. Tintal siya sa Ginoo. Tintal siya wang. Gitindal sa Ginoo. Iya gitindal sa Ginoo. Ano karon? Ano karon wala maulog sa Biblia. Tarong nga. Ang Diyos mingon. Oh. Mingon kami. Isa gingon. Adlaw nga ipapahulay. Ug balaan na Pahinumnuman sa Ginoo Unya. itong adlaw. Isa gingon ano? Ang Ginoo. Nagbinisaya ditong Ginoo. Ang Ginoo. Nagbinisaya itong Diyos. Ang Ginoo dili Libro ang pinuman sa Diyos. Dili ginigili sa Ginoo. Dili. Oh, Ang yawar. libro. Ang yawar. Libro. Karon. Wa pa mo matubag ang espiritu adunay baba. Kumbaga, asa na bitang mo? Ang yawa, may baba. Asa mabasa? Ang mabasa kitin sa Asa na di? mga anak. Asa mo mabasa? Muna di ka katubag. Ug ang mga langyaw na puyo sa ni malungsod. Ang Diyos mingon. Ginoo. Sulod sa unom kaadlaw. Gibuhat ko ang langit. Gibuhat sa Ginoo ang langit. Basa-basa na Amen, karon ano? Gibuhat Pag Ginoo tinuod man, kadagatan. nga mataw na ni basket na Unya, maisog. unya karon. Dadi ibig santo ninyo kaya mo ipuspos. Apan ni Paul ko sa adlaw. Busa gibalan ko adlaw sa Paul gibalan kini. Kapitong Sa barista ni mong gingigo ana. Ang pito kada adlaw imong gidugmok ang sabarista na adlaw ng ipapahulay Sabado. Moy sayo. Watan mabasa. Ang Domingo, moy unang adlaw. Mo ni balang nga Domingo karong adlaw. Di mo sa simbahan sa balista. Wal kaluwasan. Nya. Inyo na mo simbahan wa. Wala simbahan. Karon. Sato ba kulurom ninyo dai? Bahala kulurong kay minuto men. Dagang kung sa yawa, kalibutan ng yawa. Sato ba ingong ka kulurom? Wali-wali di ka kulurom. Nan, ug nagwali pa yung kulurong, sila nan. Kulurom. Waro na, di ka pinadala. Kulurong dili dili tinuod. Dili ka pinadala. No. Ang kaluwasan Sa to pa dili pa ko pinadala. Di ka pinadala. Ano na ni gano negatip para magkung gidili man kino. Ha? ang kaluwasan naging tas mga Oh, audio wa dili mo pa to ba mo yung audio. suko? Ano negatip para kung cellphone gidili kino. Asan basa? Nagata kong cellphone. Naas Biblia ang cellphone. Unsa mo ka? Ang kaluwasan naging tas Mateo mga audio. 28:20. Tapos ito mga satanas mo. Panglakaw ang tibok kalibutan, yung wali may balita. Hantod sa tibok kalibutan. Ang social media, tibok kalibutan na. Tawa na. Social media. Oh, social media. Media. Oh, karon, wa pa rin mo matubag. Ang yawa, ang Diyos, Espiritu na ibaba. Asang basa? Ikaw no, ang Diyos mingon. Ang Espiritu na ibaba. Ayaw ka Ano ba? Dili, kapataka lang tabi, papadlong ka. Ha? Ako gyud ang yawa. Makita ng yawa ni mo. Nga karon nagatuban. Makita na, Espiritu ko ng yawa. Oh. Yan karon, wa man ka pinadala sa Diyos. Ato, pinadala kasi yawa, manggon ka din. Nan, og pinilal pa ko sa wala ta ko santo ninyo, wa mo ko santo ninyo. Dili mo na santo ninyong yawa. Dili mo santo ninyong yawa. No dadang nga re.
Si Kristo, sa ang yawa din sa si Kristo ang agi pagkabatawa. O, di ba? Si Kristo ang agi pagkabatawa. Ang Diyos Sipat mingon, na sipat. ayaw ka mo pagpatay. O, sipat. Kinilis Ginoo. O, no. Di ba katubag? Si Kristo ang agi pagkabatawa. Huwag maalag sa makawin. Ay, takilid-takilid ya. Si Kristo ang agi pagkabata. Pagwanan mo sa inyo dito. Why? Tanang kalibutan na. Katoliko sa na sa yawa na. Ha? Yawa na. Ayaw ka mo pagpatay. Kailan di mo siya? Kailan mo siya? Kanibawa mo nga. Huwag maalag sa makawin. Inganto. Ang Mo na Diyos diya. mingon. Looy kayo. Kung sa pagpanabaw sa mga